Laban ng ulo. Resulta na ni gabi eh. Ganun gainom, inom, kaya na ginagmay nga kwarta. Lingaw sa tagamay, nangadto music kayhan, nanganta. Lingaw kayo mo dito, kanta sa kugapil. Kanta na ako, mauna, lingaw kayo siya, lingaw. Sige, tanggal lingaw ka ni. Nya, kanta kong love song. Kaya boring naman, nanayaw mi. Mana sayaw, kanta na sa kubalik. Kan naging kanta ko na tingnan na kay kanari mo sisamok-samok. Undangon na lang. Hi guys! Ay, bitag meggo karon. Ako na mag-picture na baga kag na. Hi, hello. This is it. Pansi! Nag-merge ang real anan loud trip og Pasilvines yay. Among apit na mo karon marag despedida ng party na mo sa Despedida lagi, birthday man mo, belated man. Belated goro. Go! Belated birthday. Oh, Yeah. karon nagkuyog mi diri, mga rin nami diri sa Kulon kay mga to migsugo. Sugo kami. Ito guys, mapay paghumana mo og video kay nga sa Bino. And then, maato na mi karon sa TV sa buka ni mo. Dili mi mundang og video dini biraho na mo cellphone. Asa lagi ta, dipit ha? Mga to mi sa DP, di pa sure. Ha? Ilang? Kanya mo yung trans diya indas wag to. Dili ara ra to dira dili tam sayo. Asa man sa? Undang ni nangadtumig. Ngita mig lang nan mo tanabot ni og DP. Agabot mo sa DP. Moto pagatan mo sa DP. Kanya moto ni sulod mi. Pag sulod na namo, mao na ang panghitabo nga wala na gyud namo napugni. Kapakakta naman dito si sayaw. Grabe mo mga buang! Tingnan kayo. Pag umanog si sayaw, lingaw ka sanan pa. Ano tong abtan mi og ang sirado nila. Hi guys! Hey! Manay What's up guys? Lingaw kanina. Oh, parte na mo singota bisag aircon dire pero tanawa resulta. So guys, Tanala mo sa among page, Pasilvines. yes. What's for more? For more Pictures. Ito lagi. Ano mo ginom ako? Ngata sa mo. Hi guys, Ako, correct sa among page. Yes. Pasilvines, oh, kung to? secret. Lap trip. Okay, sila lang to ha, pero sa Pasilvines kami ka ng tulo. Oh, yes, yeah. Original, kami ng tulo. What's more? Tumor. Coronavirus. Pero, So, kasagaran na ba hindi? Nagpasilok yun. yes, next, napod may mga videos nga giandam para kaninyo. So, Like hopefully lang na, Pasilvines. Tagan ni. Pasilvines. Tagan ni, resulta na ito, mabangil. Okay, kayo. Ugmawa, may bangilog. Oy, hindi ko ano. Hindi ka kung siniriya ka niya. Ay, Hindi mo dihay, may buntag. kauban na mo ka niya. Ay, Yes. ay, kaila to. Kung na-choose me, ang gawas na me. Hindi mo naman pang gawas.
Isod magbalik ko dyan. Gawas may nangatumi og puzzle. Yeah. Gano'n naabot namin yung puzzle. No guys, sige lakolak. Uli. Di pa uli mis taga DP. Di pwede giway kamera. Di PC mo na yun. Di PC. Di pwede kamera. Ipapauli Ikapoy na na sila mi. kinanaw, Kapoy nagsasayaw. nagtanaw, nagsasayaw mi. So karon ngita mi og lain yung nanan. Kay hantod pa man mi ani. Ang limit na mo. Hantod Dili pa mo na mi. ito ilim. Nung kapil mo mo video. Mangundang mi og inom. Limit ba yan mo 80 ka tuig pa mo usa mangundang inom. Yun, sa kisuntin mo, nalingaw kayo. Hakke kaya. Ay, sige lang, kaguki kayo. Tsaka, ikaw, di. Lami. Alam mo kaya. Bawag yan pa. Ikaw, day. Wala kay wala mo kuning sayaw kamura man. Ako, sobra lingawa kayo na ako bitaw eh. Tinarong lang ang istorya, no? Nalingaw, di ko bitaw. Kapoy. Lingaw, Kapoy gani mo. Kapoy lang kay ninyo. Ipawon lang yung mata. So, nami dire karon sa Pasil. daghan siya guys, ang istorya na mo, no? If ever magaling nga may nanimik, that's why I thank you. So, karon nag-istorya mi. Sige lang may istorya ni Way Sudang Baso. Okay na ka. Kalimot ko da. Uy, ito no? Lingaw juga ko kanina. Nga naman. Sayo ko, suspect din ako lingawa ko. Mas maayo yot, mag-English ka para makasabot ang mga taga-line niya sud. I'm so happy Oh. because if you are happy, Shout out to we are happy. Nasa kuan, Italy. Salamat kayo sa inyong share sa Pasilbay. Salamat kayo. Magkita-kita na sa tapon. Kasi lagi ngit-ngit. Bray. Salamat, Bray. Pasi. English ba? English yun para makasabot ang mga line na sud. What did you say? I would like to thank for sharing the video. Kasi lagi think. For sharing the Thanks. for sharing the video, Braille. Nga taga Guadalupe ka What is taga? English. Taga. What English is ba English? taga? What is that? What is that? Sa upan ako From sa where? Buyong Calvario. Salamat. English sa lagi Jay. English. English ba video sa English kapuya Italy. ni mo. English. I don't think so. Bitaw, amping-amping mo Please corona. like and subscribe. Amping-amping mo coronavirus kay Nada corona, nada yung virus. Nada yung corona, nada virus. palig may subscribe sa tanan sa YouTube, Facebook, Sa Twitter. sa Instagram, Twitter, uban pang mga sakit nga sikat karon coronavirus. Amping mo tanan.